nasa alam magkanta. Hindi ko. Sa likod ako. Bakit? Ready naman yun ako ng food, ma'am. Darama nang ah. Ning, di mo tayo ko ano ning butang sa mo. Kasi lang dila okay ang musul. Gas-gas ng ano. No. Oh, taga isila. Abrita ng suga. Adbrita na suga. Taga isila kuan. Ang isang nadagkan ang zay. Pailog sa. Nanas padri. Tapos sa gawas. Wake up to ninyo na. Wake up to ninyo na. Mag-blessing. Mag-blessing sa ba. Atong ibutang des ninyong front ning ba. Ay, sa gawas. Sugod o sa Oo, sa gawas. Ako nga rin magsugod sa gawas. pagnusa sa siguro ni. Pagnusa naman ni. Dapat sa sana. Butang din. Kaya mas mahal. Nakibot, sige ma. Ning, iba yung sige ba puti. Ning. Madaram na. Ako na usa. Ay, masalong ka. Natilis puro. Unsa magsugod ta. Sige, Dre. Atong panalanginan kining pagkumbalay alang sa mupuyo dinhi nga atong panginaot nga sila magmalipayon ana sa kalinaw, ana sa makigdain sa usag-usa ug sa tanan nga modangog kanila magkakaplag sila sa ilang kalipay. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Minausab kanino. Magampo kita, patalinghugi kami Ginoo, santos ug makagagahong nga Amahan ug walay kinutubang Dios. Ipadala ang imong balaang mga anghel gikan sa langit aron sa pagbantay, sa paghigugma, pag-uban o pagpanalikod sa tanan nga nagpuyo niining balaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kinutlog gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Tingog mga pinili sa Dios, mga santos o mga hinigugma. Isulob ang kasing-kasing sa kaluoy, ang pagkamapuanguron, ang pagkamapaubsanon, ang kaligdong, ang pagkamainang tuson. Pagpailog kamo sa usag-usa o pagpinasayloay kamo. Kung ang usa kaninyo dunay ikagmulo batok ni bisan kinsa, maingon nga nagpasaylo kaninyo ang Ginoo, sa ingon usab magpapasayloay kamo. Apan labaw pa niining tanan batunin ninyo ang paghigugma nga mao ang bugkos sa kahimpitan ug ang kadait ni Kristo mauuntay maghari diha sa inyong mga kasing-kasing. Ngadto usab niining kadait gitawag kamo nga mahimong usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Maghingapin unta pagpuyo diha kaninyo ang pulong ni Kristo diha sa pagtinudloay o pagtinabangay, diha sa salmo, himno, o awit nga espirituhanon, sa pagpanganta sa pagpasalamat, sulod sa inyong mga kasing-kasing ato sa Dios. Ang tanan gayud nga inyong buhaton, pinaagi ba sa pulong o sa liho? Buhatan ninyo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, dungan sa paghimog mga pasalamat sa Dios Amahan, pinaagi kaninyo. Bisan sa inyong buhaton, buhatan ninyo sa kinasing-kasing, buhata alang sa Ginoo o dili alang sa tao. Uban sa una-una nga madawat ninyo gikan sa Ginoo ang ganti sa kabilin. Silbihin ninyo ang Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang talikala nga nagiusa sa tanang sakop sa panimalay, mao ang dungganan nga kinabuhi, maayong pagsinabtanay, kaluoy, pagpaubos kabuutan, pailog sa usa ka pulong gugma. Ang kinabuhi sa Kristohanong pamilya maoy usa ka gasa nga gikan sa Dios nga atong mapupo pinaagi sa pag-ampo sa pamilya. Ang tinaguan sa tinuod nga Kristohanong panimalay
mao ang pagbutang kang Kristo diha sa tanang kalihukan sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Bisan unsa ang inyong buhaton, pinaagi sa pulong bao sa lihok, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Magampo kita, o Ginoong Hesukristo, nang mando ikaw sa imong mga apostoles, sa pagampo nga ang kalinaw mahianha unta kang bisan kinsa. Kinakinsang balay nga ilang pagasudlan, santusan nga muyo kami kanimo kining puloy-anan, hinaot nga ang kaluwasan, mahian hiniining balaya, sama sa pag-iabot niini sa balay ni Zaccheo, sa panahon sa imong pagsulod, hinaot nga makapahimuot kanimo ang tanang pumupuyo dinhi, pinaagi sa maayong buhat, aron usa ka adlaw ni ana, mupasunod ikaw kanilangan sa imong walay katapusang puloy-anan sa langit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong awiton ang Ubiren. O Virgin Maria, iampo mo kami sa mga panulay, palabanan mo kami. Ave, Ave, Unja. Ave Maria, Ave, Balay mo Ave, natin. Ikaw na kay ikaw may tingin. Ave Maria, ditoon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, panabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ditoon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, panabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, panabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O Virgin Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Amahan namo nga naa sa langit, pagdayon nimong ngalan,
Muabot ka na mo imong gingharian, matuman yung pagbuod din sa yuta, maingon sa langit. Kalan na mo sa matagadlaw, inakatan ka na mo karong adlaw ko sa luwa kami sa mga sala. Nunok sa ilo kami sa sala ka na mo, dili mo kami tudyan sa panulay. Inanolo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga ako nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahang sa Diyos, iyang po mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga ako nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Diyos, iyang po mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Diyos, iyang po mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sa tinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagmapasalamaton kami kanimo Ginoo tungod ni ining panalangin. Among ihimo ining kanimalay diin si Nanay Porning nagsaulog sa iyang ikakasiyaman og 5 katuig 95th birthday. Punta sa kanunay Ginoo, imo kaming ubanan labi na ang banay nga nagpuyo ni ini kanimalay. Sa kanunay makabaton sila sa kalinaw, sa kadait o kalipay. Mga minaagong higala, nagpapasalamaton kita sa Dios tungod ni ining pagbendisyon gikan karon kining balaya gipanag-iya na sa magkagagahom nga mauang mag-amuman ni ini. Ang tag-iya ni ini mao si Kristo, kinsa tungod kanato nahimong tawo ug nagpuyo sa usa ka balay ug nagbisita sa makadaghan sa kabalayan sa iyang mga silingan ug mga higala sa linhi pa siya sa kalibutan. Namati siya sa ilang mga problema ug mga pag-antos. Nakighudya siya kanila sa ilang mga piyesta o kalipay. Nagtabang siya kanila sa panahon sa ilang pagkinahanglan. Busa, nining balaya, pinatikan hantod sa kahangturan ang madaugon nga timaan sa cross. Magapuyo dinhi si Jesus pinagi sa iyang gugma. Hinaot unta nga naa kanunay sa gugma sa maayong Dios ang pamilya nga magpuyo dinhi. Ug ang tanan kanato kaninyo nga mianhi aron sa pag-apil ni ini kasaulugan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahong sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos nato pagpanalangin ni ining balay atong puy-an ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday na! Yay! Ay naman ay ganda mo. Agsinsiyo! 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 Masama ka sa ito kanita naon. Agsinsiyo! Asal mga yun. Asa mga agsinsiyo? Di ta kailog ini ron kay ni naman donit man tagpon. Ta. Naman lagi nagsulog ko na lagi kay na ito sa passport. This is a blessing. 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 Oo, blessing lang. Salamat ka sa dire. Salamat ka sa salamat. Kung sa Kristus na mo kung mo kasalbo. Kay naghanjuk man ko. No worries. Masundan na gagawin mo sa Aron makakuha na Ako po na nitig ko ang bigyan kay Sige. Gano'n ko nung i-edit mo. Salamat.
Happy birthday. Happy birthday na yan. Salamat tayo. Na-enjoy mo, enjoy. Handa na lang dito. Sige nga. Wait. Picture mo daan. Sige na,